Dugay makapasot? Kana? Di kay magilangilangay hinuon ka. This is strongest control. Ha? Joy! Plaster na! Dara! Punta kayong tanan diya mga Choy. Today is birthday sa atong amigo na si Boss Carlo. Kaya birthday budget. Pagsibaran sa taron. Happy birthday. Sige, ba't mo? Happy birthday gali. Nalagi sila. Wa. Ako ang kandila. Lang. Tulo ka buhok para I love you ba? Love you. I love you, Boss Carlo. Happy birthday, Boss Carlo! Alias guwapo. Kaya wala mo tayo kwarta kanina sa... Happy birthday to you! Happy birthday to you! Hey! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Gagaylo! One more! Ato paspason! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Boss Carlo! May gawin! Oh. So, kanong ko ni? Nabay cake nga di kanon. Ano ang gano'n mo? Idara naman ta. Kapag mo kita ng idara, dako kita ko salamat sa Ginoo. Thank you mga Choy. Ikaw sal. Buka kayo. Kuan, birthday man. Bahin man. Bahin mo na. What? Hamong na na. Do. Usulti niyo mo sa cake gihatag ni Kuan. So, ano gina? Usulti niyo mo sa... Ano na? Wala. At tabtaan namin sili. Mga Choy, Oh. birthday man ako. Bigyan ni mo wang sili. Anto na yung palamanan. Wahag. Ito na ipaslag ni sila ba? Ihurot ano eh? Lo. Buang syaro. Lah, silig nga Choy. Sili lagi na ka na. Laang na ko sa sili. Dugay makapasot? Kana? Di kay magilangilangay hinuon ka. This is strongest control. Ha? Ano na siya god? Dara ang birthday boy mga Choy. Iwa na po tag sili mga Choy. Dah, silig sa ulok. Silig mga Choy. Habang tumatagal, lagyan natin ang lalong sumasarap. Wow! O mga Choy, di ni makaon ng dinitakang. Dara. Sos. Banal pod, bobo na pod. Hoy mga Choy, ako na hawalan kay mura magusla na. Mga Choy, plaster na. Dara. Mga Choy, eating na. Slow. Pa. Oh! Dami. Gihakap mo sili. Oh, Punta nga na po sili. dah. Birthday boy, sili gina. Para mga Choy oh. Lah, Wow! dah tu lah. Dry. Ang utlob lang eh. Wah, gwapo. Di mana yung sili? Gwapo ka ni. Birthday boy gihakap ang sili, awa ko na. Hakap na ng sili. Ang sarap. Ang sarap. Asa man? Tapos kayo tayo ng dunggan. Lah, birthday boy, kaon isang malis birthday boy. Lamig sa pagkadito na. Masama yung may pamrin pa birthday boy. Ay, masaya mo na. Last bat. Alas, ba't lang ko no? Lo, Grabe, nagkalat-kalat akong pamilya ko. dah, paano kuya lagi yung buhok? Nabubog ba? Ano ba? Basagi ka na Saudi Arabia? Kung meron ka nito, wala kang talo. Of course, sponsored by Carlo Dorsal. mga Choy! Linig na! Wow!
Sabi. Og shoutout kami sa mga YouTube subscriber o commenters. Yes. Og shoutout din ko ni Balwi Gasyong, RC Belagilar, og Iris Kadongog, Nestor TV Vlog, og Charity Logengan, og Boy Sweto. Shoutout! Wow! Ate na. Og shoutout din ko ni Remark, og Jineleng Ngilig. Shoutout! Wow! Og shoutout namin ni Niwardora, Ala Nikala, Berman Sultan, og ni Zoy Simu. Shoutout! Wow! Og shoutout mi ni Fortune Layas, og Laroy Campo, og Cloud Hill. Shoutout! Wow! Og shoutout mi kang Mix Lagatiman, og Julius Baliko, og Boy Sito. Shoutout! Wow! Og shoutout din ko ni Hanigel TV Vlog. Shoutout! Wow! Oh, salamat sa Salina! Inocencio Miscala! Shoutout! Wow! Sawa pa masyadong mga China! Comment lang mga gotra! Wow!